you feel it running through your veins? It's like kryptonite. 'Cause the sun is shining up above, and the night is just as young as both of us. So let's just stay together, make our own forever. Be my guilty pleasure. Your love is both mine. Wala pa siya nag-start. Baka yung ma'am, dara ma'am, dara. Ayun. Doon, ganun naman. Ano nag-budget guys? Guys, naka-decision may nga dili lang sa mi manan ako. Kapoy kayo. Oo, pagkatao nagpapati. So guys, dili na mi kasud sa Collie. Sirado na crowded na. Oh, crowded. Mo ni ang linkay, mo ni sa gawas ra ka magstay, naara TV sa gawas. Isog ko ulo. Isog mo na. Ang linya pa doon sa sulod kay naadit tulo. Wala ni linya carms. Ay. Yung linya Japon taas, Japon taas. Awang linya. Diba, dili na dyan magtuga-tuga o panood kay Perting Inita. Good morning, carbs. Good morning. So good morning kay naami diri sa main. Diri ang duwa na mo kontra na mo karon kay law. Ikaw niya kapon kay engineering. So guys, inani kami nga ang main basta way tao. Sa entrance niya inani ka kayo. Sana dili may main people. Hey guys. Hello, tax station lock. Hello, ang bukas na siya.